Mag-makeup tabi kay murag lapad kay akong dagway the last time na akong video. Kani kay murag payat-payat gamay ba? Ay, mga pangga na di mo. Welcome back mga pangga. How's your day today? Okay ra ko unta okay ra sad mo. Ang atong topic karon is how to handle homesickness. Labi na karon kay padung ng Pasko. I will give you some good ways on how to handle the situation. Especially now, no? Pasko na. Padung ng Pasko. Agoy, sao na lang ni. Ganahan ako makig-oban. Makig-gather around sa akong family during Christmas. Sao man, di man pwede pa makauli. Labi na karon ang sitwasyon. So maghatag og mga ways or just minimize the feeling of being homesick. Ang pinakauna, regular communication with your loved ones and your family. Mao jud ay pinakauna. Talk to them. Share your feelings. Nakay-pamati, sakit imong ulo, sakit imong ngipon, gigutom ka, gigusla ka. Anything. Like sa mga anak, tanong nimo kumusta ang pag-eskwela. Unya, always remind them para sa ilang future, study hard. Ug sa parents naman, kumusta ang kalawasan? Kumusta ang ulang mga health? Maura na yung mga few examples para sa pag-communicate, best way to communicate with a family. Kaya bawa man tayo nga lain-lain atong mga oras, bisag asa ta dapit sa kalibutan, ang atong time differences sa Philippines, lahi-lahi. Na-advance 1 hour, 4 hours, or even 8 hours, or even gabi dire, gabi dito, buntag sa Pinas, mga inana ba? Ang ikaduha mga pangga, make a home away from home, like sa imong beddings, or sa imong kwarto. Butangan imong picture sa imong family, mga anak, sa imong partner, sa imong bana, sa imong uyab, ang imong favorite Philippine actor, Philippine actress. Bisag unsa lang gud nga murag naa ka sa Pinas ba? Anything that symbolizes nga ma-feel nimo naara ka sa Pinas. Make it sweet, even if it is only temporary. Ang ikatulo mga pangga is do some exercise, eat well, and get some sleep. Like for example, maghimo kag routine or schedule or oras. O kaning time akong work 10 o'clock a.m. in the morning. So mumata kag mga 8, make it a habit ba? Matakag 8, do some exercise, ang imong pagkaon, imong balanced diet, and get enough sleep. Mo na ma-avoid nimo ang stress o depression. Kung homesick ka sa mga pagkaon sa Pinas, so anywhere in the world, naamin dyan na yung Pinoy store. Then mo adto ka, mo palit kag pagkaon, unsay gimingawan nimo, adobo, pansit, lumpia, nukos, unsa pa na diha. Trabaho ta, nag-struggle ta para mo kaon sad. So go and buy it. Adto sa any Philippine store, then pili ka tanan sa unsay gusto nimong lutoon. And remember, balanced diet and eat well. Pangga ang ikaupat, accept your new situation, ang imong emotions and yourself. Make friends. Kay balo magyuta nga we Filipinos are very friendly. Anywhere we will go, bond with them. Kay bisig asa ta mo adto, naam gyud tay ma close friend no or ma best friend. Nga kuyog nato sa mga kakwanggulan, kuyog nato sa mga kabuang, labi ng mga Bisaya no. Bisaya mag-abot gani mga kabayan. Puwerting dagko ag mga bakba, magsigtabi, nya hagak-hak ba. Hindi pa jud ta nga makakita ta og parehas na tuglang lingwahe ba, mga Bisaya. Hala day, hala dong, hala, tawag diri, syagit dito. Yung mga ligri kayo. Katong nag-Korea ko, nako'y mga naging close. Even they are Tagalogs, pero mga butan kay sila. Nya, na may kuan dito sa Seoul mismo. Na may mga open man na country ang Korea.
So, every Sunday, ang day off kay puro Sunday ba? Every Sunday. So, magkadungan mi tanan, magkabanding mi. Then, sige, mag-video ki dito. Mawala dyan imong homesick. Video ki mo. Or mag-disco. Pero ayaw lang sad pod palabi. Kay kabalo na ka gastos. Plan your budget. Mag-save pod mo. Kay niari ba ata sa laing lugar para mag-save. And for the future, para sa atong mga pamilya. Go ahead and make friends. And go out and enjoy your new city. Ang ikalima mga pangga, try the local stuffs. Local foods. Embrace their culture. Go out and try. Ask and search as well. Unsay mga ginadili og pwede, ana nga nasud. Sa kadugayan maanad ra ka. Then usahay gani madala pa nimo sa Pinas, muuli kag Pinas naanda na nimo ng buhata. Then maana nakahala. Didto ra man ni pwede no og dili pwede. So maora to mga pangga. Ask and leave some comments unsa pay ma-suggest ninyo or madagdag. I am happy to answer and I'm happy to reply it. Hala, kung anak sa Pinas, naghuwat na. Magtudlo sa kong module sa iyaha mga pangga. Bye-bye sa sunod na pod. Amping Permi!